gusto pud ko nga ang SONA nasulod gyud ang mga issues sa mga sectors. Kay kaniadto na pod balikan nato atong kasinatian, dili man nila kompletohon, no? Gani sa panahon ni Pinoy, dili gyud na mahisgutan o dili niya isulti ang bahin sa Mindanao. Ang Mindanao mga duha lang na ka-sentence. Wala gyud siya paghatag sa kahimtang sa Mindanao, kumbaga ipakita niya nga kini ang problema sa Mindanao, kini na ang nagapanghitabo ug kini ang akong plano nga buhaton aron masulbad ang problema. So in the case of President Duterte, I'm sure Mamindanao gyud ang daghan, no? Kay taga Mindanao siya, unya ang focus man gyud niya Mindanao. So sa ana nga aspeto dili ko siguro ma-disappoint kay isulti man gyud niya ang kahimtang sa Mindanao. Ang ako lang ginalauman nga unta ang ubang sektor mabanggit pod, no? Kay like migrants. Kay dako man ang issue sa migrants ug daghang babae nga nahimong migrante, dako pud ang issue o problema sa ato ang mga OFWs. So usa na siya ka sektor nga nagkinahanglan gyud sa atensyon sa presidente. So maayo nga naa siya pagbanggit, no? Ihisgutan na niya ug isulti pud niya unsa iyang angay buhaton. Pagtagad kaniadto, maapil na siya sa SONA. Ug unta ilatid gyud sa presidente unsa ang mga konkreto nga lakang nga iyang buhaton aron nga ang mga problema, mga issues of concern sa atong nasud karon iyahan ang masulbad.